Mayong buntag na atong tanahan, mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Nakamisa ko karun na, din hi kay kahapon pa hangtod karun, wa kami kasakay o sakyanan pingon sa kamotes. Kay permi dagko ang balod. Nakuwato sa misa, urmok, maog hapon. Walay masakyan pingon sa kamotes. Kay naayong ta Ocean Jet ta. Ampo na ampo kita kay ugma tanan rabi kami mga pari dito sa kamotes sa pito kami why nabilin ni Adinhing kay nakatid ng mga monthly meeting so mga isaw na atong Ginoo misaka sa bukid uban ang tulon niyang suod ng mga tinunan si Simon Pedro si Santiago og si Juan. Unya nga itong Ginoo na bag-o ang iyang panagway dito sa bukid. Unya na puti ang iyang sinina. Unya may tingog dito sa panganod na kini ang akong pinalanggang anak pamati kamo kaniya. So mga igsoon, ang atong Ginoo kay ang iyang mga tinunan medyo murag nagluya na sila, murag giligon sa atong Ginoo ang tulo niyang mga suod ng mga tinunan. Pinagi sa pagpailaniya kung kinsa siya, pinagi sa pagkaputi sa sinina na way laing makapaputi. Huwag makapaputi, nasamaad to no, kaputi. Sa una may girap pag yun. Aron sila madasig sa kanunay pagsunod kang Kristo. Unya, giing na niya na ang anak sa tao kinahanglan mag-antos. Unya, patyon o mabanhaw. Ang mga tinunan, nangutana nga, ilang nagpan sila, unsa ang kahulugan sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw, mga ison, lahi kaysa nabuhi, pag-utro, pag-usab. Ang pagkabanhaw, lahi na kayod sa kanang na-revive ka ba? Namatay ka unya, nabuhi, pag-usab? Lahi mo na. Kaya ang tao nga mabanhaw, wala na'y kamatayon, wala na'y sakit. Unya, dili na ubos sa espasyo o sa panahon. Not anymore subject to space and time. Muna ang atong Ginoo, sa dihang nabanhaw na siya, bisan sarado ang kwarto na tiguman sa mga tinunan, lusot lamang gihapon siya. Kaya nabanhaw naman siya. Dili naman siya ubos sa espasyo o sa panahon. Mausab, ang mahitabo ka na ito, mga isoon, kung kita banhawan sa Diyos, dili na kita mamatay pag-usab. Dili na kita masakit. O ubos na kita sa espasyo o panahon. So, ang pagka banhaw sa atong Ginoo, mao kanang lahata ka nato o paglaom, naloyo sa mga problema sa atong kinabuhi din sa kalibutan, na ay pagkabanhaw. Pero kinahanglan mo undergo sa kasakit, na maunang dili kasabtan po sa mga tinunan nga nung mag-antos man ang Mesiyas, na pwede man dili mag-antos kay anak man sa Diyos, pero kinahanglan mo agi kay mao ka na ang kabubuton sa bahan aron kita maluwas. Wa may maayong kaugmaon kung dili kita mag-antos. Mao na mag-antos ayon kay na ay pagkasantos kung kita mag-antos. Maura ko ganun mo sa kita bukid, di ba? Ura ka nakantos kita, napakakapoy magsaka.
unya mo lingi ikaw murag maka ginhawakag lahom kay nindot kayo kung imong tan-aon ang ubos na nindot amura dito sa Banawi sa rice terraces usaka kasta sa tan-aon mo ang rice terraces nindot kayo na mga panan-aon pero kung to ka sa ubos na sa rice terraces mismo murag dili pero ato ka sa taas nindot murag ka lang imong kinabuhi po basta nag-antos ka unya imong lingion maanindot imo yung ka anong nakasugakod ba na ko murag lisod ba to pero tungod kay kita nag-antos na ang atong pag-antos po uban sa Ginoo kaya ang atong Ginoo nag-antos po bisan way iyang sa siya nag-antos mga ison tong giingon ni Pedro na maayo na magang himo kami og tulo ka payag usa kanimo usa la usa kan Moises o usa kang Elias kay gusto man ni Pedro na magpabilin nga maanindot ang kinabuhi pero dili man mao kana ang atong kinabuhi na kinahanglan na andam kita sa mga kasakit o kagool o mga kalipay po. Kaya na may kalipay sa atong pagsunod kang Kristo. Kinsa mo to si Moises? Si Moises mga isoon, maukato ang nagsulat sa lima kalibro sa karaang kasabutan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numero o Deuteronomio. Maukana ang iingon sa mga Hudiyo kanang kwan nila Torah ang ato tawag Pentateuch unya katong si Elias prinsipe sa mga propeta ang uban mga libro 46 ba sila ka libro di ba so 41 gisulat sa ubang propeta minor og major ang major prophets katong nagsulat og tag-as nga sinuot katong minor, katong mugbura. Unya si Elias mao ang prinsipe sa mga propeta. Nabisan ang mga propeta, nag-antos po, walay propeta nga wala gipatay. Tanan sila gipatay. Si San Juan nga magbunyag, ang last of the prophets. Unya, the greatest of all the prophets. Og si Jesus po. Muna na kita na mga sumusunod ni Kristo, dili kay tamo ingon na, hoy, Ginoong, ano nag-antos man ako? Ato ka na kabahin sa atong pagsunod kang Kristo, ang pag-antos. Unya, ang atong mga pag-antos, atong ihanad sa atong mga kaigsunan, kanato po, na kung unsa man ang kulang sa giantos ni Kristo, atong itampo ang atong mga pag-antos. Na kami mo tabok sa sige actually hoybis pa hoybis birne sa baro na karon wa may katabok looy ang mga taga dito kay way ilang misa Domingo ra ba ugma pero wa manila ni tuyo wa man po namo tuyo ana di may katabok naning kamot mo naning kamot may mo tabok pero lisod man Kuya mo mampun, mulang hoy mi, mag-ubay sa punuan sa saging. Pero wasin ato mo i-kuan sa uban na lugar. So mga ison, ang pag-antos kabahin sa atong kinabuhi, o atong dawaton nga malipayon, dili kay murabag, ikaw lang Ginoo ang mag-antos, dili kami na kita, nagsunod bang ang Kristo, mga na si Kristo mingon, kon ikaw buot nga mosunod ka nako hikalimdi ang imong kaugalingon pasana ang imong krus o mosunod ka nako if you want to follow me deny yourself take up your cross and follow in my footsteps mo kana ang tinuod nga
tinunan ni Kristo, mga sumusunod ni Kristo, kitang tanan, mga sumusunod ni Kristo. So, kung ang atong Ginoo nagpasaan sa cross, kita usab andam nga mopasaan sa cross. Ang iyang inahan nga si Maria, sa dihang gidawat niya ang tahas nga mamahimong inahan sa atong manunubos, gikan sa katong annunciation, na siya gipahibaw sa anghel na si Gabriel na siya mamahimong inahan sa Dios, o niya gidawat niya ang hagit. O niya, from that moment on until sa ubos sa krus ni Jesus, si Maria usa kayod sa iyang anak sa pag-antos. So mga ison, kung kita tanan andam sa pagpasa sa atong krus, so malipayo ng atong pagsunod kang Kristo kay tanan man kita. Wa magdaog cross. O kita usab sa atong pagsunod kang Kristo, agako nato ang tanan. Muna na nobody should be left out sa atong lakaw sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan katong naa sa mga kilid-kilid sa dalan sa kinabuhi, ato silang ikuyok kay kinahanglan walay maulahi, walay mabilin, kitang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Palayog sa pagbarog para sa pangamuyo sa katilingban.